Karon, atong ilhon ngano si Jesus natawo man sa usa ka pasungan. Ang kwadra maoy dapit nga butanganan sa mga hayop. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Ang manulunda miduaw kang Maria. Kining babayi mao si Maria. Siya usa ka Israelita nga nagpuyo sa lungsod sa Nazaret. Ang Dios nasayod nga siya maoy usa ka maayong pagkababaye. Kanay hinungdan nga iyang gipadala si Gabriel uban sa usa ka mensahe alang kaniya. Maayong adlaw kanimo pinaburang usa. Si Gabriel namulong ngadto kaniya. Ang Dios uban kanimo. Si Maria nabalaka, wala siya mahibalo unsay iyang gipasabot. Ayaw kahadlok Maria, matod ni Gabriel. Ang Ginoo nahimuot kanimo. Siya muhimo sa usa ka kahibulungang butang diha kanimo. Sa dili madugay, manganak ka, ug ikaw magatawag kaniyang Jesus. Si Gabriel mipadayon sa pagsaysay. Ang bata pagatawgon nga anak sa labing hataas. Ang Diyos maghimo kaniyang hari, maingon kang David. Apan ang gingharian ni Jesus dili gayud matapos. Sa unsang paagi ako makabaton sa usa ka bata? Nangutana si Maria. Wala pa ako maminyo. Ang gahom sa Dios mo ipababaw kanimo. Tubag ni Gabriel. Busa ang bata pagatawgon nga anak sa Dios. Unya siya miingon. Hinumdumi ang paryente nimong si Elizabeth. Matod sa mga tawo, tiguwang na siya kaayong mubaton ug mga anak. Apan sa di madugay, siya makabaton sa usa ka batang lalaki. Busa nakita mo, walay butang nga dili mahimo sa Ginoo. Diha gilayon si Maria nag-ingon. Ulipong babayi ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako sumala sa imong gipamulong. Unya mibiya ang anghel. Si Maria duol ng kaslon sa usa ka tawong ginganlan nga Jose. Apan si Jose nagduha-duha nga mupadayon sa pagpakasal kay Maria. Siya wala mituo nga nagmagdo si Maria sa anak sa Dios. Busa usa ka anghel ang nibisita kaniya. Ang manulunda sa Dios miingon ngadto kang Jose. Ayaw kahadlok sa pagkuha kang Maria nga imong asawa. Mao ang Dios ang naghatag kaniya sa usa ka anak. Panganlan nimo siyag Jesus. Busa si Jose ug Maria nagminyo ug naghulat silang mahimugso si Jesus. Si Jose natawo sa Bethlehem. Ang magmando sa Roma naghimog usa ka balaod nga ang tanan mubalik sa syudad kung diin sila natawo. Aron ikasulat ang iyang ngalan sa usa ka basahon. Milabay ang pipila ka bulan. Kinahanglan ni Jose ug Maria nga moadtog Bethlehem para makapalista sa census. Human sa ilang layo nga pagbaklay, sila nahiabot sa Bethlehem nga si Maria manganakay na. Apan sa dihang siya ug si Maria nahiabot, wala nay lawak alang kanila bisan diin.
Busa sila mianhi dinhi sa pasungan uban sa mga hayop. Ug niining adlaw gayud si Maria nanganak kang Jesus. Kadtong nga gabii, nagpakita ang usa ka anghel sa pipila ka magbalantay sang karnero sa kabukiran duol sa Bethlehem. Didto sila sa kaumahan nag-atiman sa ilang mga karnero. Sa dihang usa ka manulunda mipakita kanila. Ang manulunda miingon, "Ayaw kamo kahadlok. May maayong balita ako kaninyo. Karon didto sa Bethlehem natawo si Kristo, ang Ginoo. Siya ang magluwas sa katawhan." Sa kalit, daghang manulunda miduol ug nagsugod sa pagdaig sa Dios. Napuno ang kalangitan ug daghang anghel. Dayga ang Dios sa langit, nagkanta silang tanan. Ug hinaot nga ang matag usa nga makapahimuot kaniya makadawat sa iyang kalinaw. Busa diha dayon kining mga magbalantay nagdali sa pagpangita kang Jesus. Ug karon ilang nakaplagan siya. Sa dihang mibiya ang mga anghel, ang mga magbalantay sa karnero nagdali ngadto sa Bethlehem. Ilang nakaplagan ang bata, ang ilang manluluwas nga naghigda sa higdaanan nga dagami. Sama kini sa giingon sa unang anghel. Human makita sa mga magbalantay sa karnero si Jesus, miadto sila sa lungsod. Nalipay kaayo sila. Gisultihan nila ang tanan sa nahitabo. O gidayeg nila ang Dios tungod sa iyang nabuhat. Mga bata, nahibalo ba ka nganong si Jesus espesyal kaayo? Nahibalo ba ka kung kinsa gayud si Jesus? Hinumdumi sa unang istorya ni ining basahona kita naghisgod mahitungod sa unang anak sa Dios. Kining maong anak nagbuhat uban sa Dios sa paghimo sa mga langit ug sa yuta ug sa tanan mga butang. Bueno, kini mao si Jesus. Oo, ang Dios nagbalhin sa kinabuhi sa iyang anak gikan sa langit ug gibutang kini sa taguangkan ni Maria. Ang usa ka bata misugod sa pagtubo sa taguangkan ni Maria, sama sa ubang bata nagtubo sa taguangkan sa ilang mga inahan. Apan kini maoy anak sa Dios. Salamat kaayo sa pagpaminaw sa istorya sa pagkatawo ni Jesus. Kung nagustuhan nimo ni nga video, ayaw kalimot pag-subscribe ug pag-like ni ani. Daghan pa mig videos nga gihimo. Daghan pud mig basahon ug dili lang istorya sa Biblia. Naapod mi kanta ug uban pa. Palihog kog share sa Facebook sa inyong friends and families aning among mga videos aron makaantigo pud og binisaya ang ubang mga tao. Salamat kaayo ug kita-kita ta sa among sunod nga video. Salamat, maayong Pasko!